karon sa palad ni Dinjoy diha sa Taiwan. Si Dinjoy ikaw labing nga pagka babae. Unya ikaw ana kay kagahapon sa unang panahon. Unya ang imuhang partner anaay mga kagahapon sa unang panahon. Kung ikaw dalaga pa karon, pag-amping kay anaay duha ka klase sa tao sa lalaki. Matinud-anon ug dili matinud-anon. Unya ug naminyo na kakaron pag-amping nga dili masayop sa kaminyoon o pagsusi-susi sa partner aron ipaiway sa mga kadautan. Unya ikaw jud perte jud nimong kakugihan nga pagkababae. Musugot na lang jud ug walay tulog-tulog. Basta na puan ang mga trabahoon. Ya, ikaw mapinanggaon ka sa imuhang mga ginikanan ug mga igsuon. Unya ikaw dili jud kadalo manggihatagon ka nga pagkatao, manggihatagon nga pagkaanak. Unya ana adyoy mga kwarta nga maabot sa imuhang kinabuhi. Maayo ka mo hipos og kwarta pero moawas kay ana ay mga daghang muduol diha kanimo. Ug naay mo baylo muhatag jud ka bahalag gamay basta nakahatag. O pag-amping kay ug naay nangutang nimo diha kanimo ana ay mga taong duha sad ka klase. Maayo mo bayad ug dili maayo mo bayad. Pag meter kay aron dili magsakit ang ato ang dughan. Kay ana adyoy mga tawo nga dili mo bayad. Unya ikaw maayo sa negosyo. Og nagtrabaho ka karon, maayo sad ka sa trabaho. Negosyo number 1 diha kanimo, maayo sad ka sa trabaho. Segunda ang trabaho. Maayo jud ka sa negosyo og nagtrabaho ka karon pag sideline aron puno-puno sa mga grasya nga atong nadawat. Unya ikaw daghan pong maluoy diha kanimo. Dugukon ka og mga higala, dugukon sad ka og mga lalaki. Unya ang imuhang paningabuhi, ang imuhang kumingking ubos sa baglis sa imuhang tapad nga tudlo, ang imuhang pagpaningkamot saktura. Unya ikaw maningkamot jud kag maayo aron matuman ang imuhang mga plano kay anaa kay mga plano karon nga imuhang paliton. Unya ikaw masapot sad ka, dali ra pud ka mangluod. Ayaw og sapot-sapot, luod-luod kay mao nay maka bira sa ato ang pagpaningkamot. Unya ikaw sad og naay masayop diha kanimo. Di jud ka makahikalimot, nakatatak sa imuhang kaisipan ang mga tao nga nakasala diha kanimo.
Unya ikaw makaanak usa duha tulo ba ni? Maunay hubad ha sa imuhang palad o atong hubaron ang imuhang natawhan karon. Ikaw nataw sa October 28. Kung ikaw nataw sa October 28, taas og plano sa kinabuhi. Gusto nga mo asenso, mauna nga maningkamot ug maayo aron matuman ang mga plano sa kinabuhi. Ug ampo lang ta kay wala may kumo sa mga pag-ampo nga unta panalanginan ta ni Lord, ni Mama Mary, ni Senior Santo Niño sa ato ang mga plano. Kay ikaw anaa kay plano nga gusto ka nga mopalit og balay og yuta. Gusto ka nga magkaugalingon. Di ka gusto nga mangipon. Mauna nga kayod jud ug maayo aron matuman ang mga plano sa kinabuhi. Ang October 28 di na siya magpaulahi. Maningkamot ug mukaskas ug maayo aron gyud makatigom. Unya ikaw magsige jud ka ug una-una sa imuhang mga plano sa kinabuhi. Ampo lang yun ta kanunay nga tagaan ta o kabastog sa lawas o kinabuhing taas. O ang imuhang mga ginikanan magaagad diha kanimo. Ug sila ana ay hangyoon diha kanimo, di jud ka makabalibad. Kay ikaw mapinanggaon sa mga ginikanan o mga igsuon. Unya taas kag plano sa kinabuhi nga gusto kang mopalit og mga butang. Ampo lang ta kay wa may kumo sa mga pag-ampo. Unya ikaw naasay daghang masina diha kanimo. Daghang masina sa kakugihan sa trabaho o gwapa. Ayaw na silang panumbalinga kay wala na sila'y lingaw sa ilahang kinabuhi. Ang akong ikatambag nimo, trabaho, sideline ug negosyo kay maayo ka dihang dapita. Unya pag-amping sadha kay ana ay mga tao nga mangutang nga dili mo bayad diha kanimo. Unya ikaw ug naay mga tao nga mohangyo gyud nimo, di jud pud ka makabalibad kay ikaw malumo og kasing-kasing emosyonal nga pagka-babae. Unya gusto pud nimo naapoy usahay nga magduha-duha ka sa imuhang mga plano. Ug naa kay plano, sulayi ang tanan kay wala may kumo sa mga pagsulay. Unya ikaw ra ba jud pag-amping ha ug naminyo na ka pag-amping nga dili masayop sa kaminyoon kay anaa ra ba joy daghang naibog diha kanimo. Ampo lang amping kanunay aron ipaiway sa mga kadautan. Ug ikaw jud maunay giingon ako nimo nga ana ay mga kalampusan sa mga plano nga moabot diha kanimo. Ug pag-ampo lang gyud kay wala joy ko mo sa mga pag-ampo. Ang atong mga plano sa kinabuhi ihalad jud nato sa Ginoo, ni Mama Mary, ni Senior Santo Niño, ug tanang mga santos.
kay wala joy ko mo nga mag-ampo ta. O amping kanunay ha kay anaa say mga sakit-sakit nga mga ginagmay. Mao nay hubad ha sa imuhang birthday na tawhan o daghang salamat usab sa pagkanunayon nimong pagsuporta sa ako ang YouTube channel. God bless sa imuhang pamilya. O mo shout out ko diha sa ato ang mga kagrupo. Micaela Mix Kusain, Ma'am Echiban Valdez, Sir Sokain, Charles Vlog, Marichu Vlog, Kuya Froy, Fe Laura, VG Angel, ug sa tanang mga taga Team Win to Win, maayong buntag. Daghang salamat.